Human sa pipila ka adlaw sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron dalo nagipaubo sa trial sa International Criminal Court, dugang mga pagtapok ang gipahigayon dinhi sa Sugbo alang sa pagpakita og suporta sa kay Duterte. Sama na lang sa prayer rally dinhi sa Mandawi City Heritage Plaza. Napuno ang maong plaza sa mga supporters sa kanhi Presidente, ang uban kanila gikan pa sa laing mga lungsod ug dakbayan sama sa Konsolasyon ug Liloan sa Amihanan ug Cebu City sa Habagatan. Sagad kanila na emosyonal atol sa panagtapok ug ang uban maisugon nga mipadangat sa ilang pag-awhag nga buhian ug pabalikon sa Pilipinas si Duterte. Ang overseas Filipino worker nga si Pamela Mendres wala makapugong sa iyang luha. Ati jud kaayo being as an OFW, so sakit sa among side kay balume unsa may kalab sa ni Tatay Digong. Grabe pinangga kay mi nga mga OFW, so mo na nga dili ko makarelate sa nahitabo sa iya nga giingon ana siya nga salbahis kayo ang pagdakop, even sa iyang family wala sila respeto. So di na ko ma-express akong feelings ba nga isa ka amahan nga nagpangga sa atoa ingon anaon lang. Dungan nga gidagkutan sa supporters ni Duterte ang ilang gibitbit nga mga kandila, ang kaalyado o congressional aspirant sa Mandawi City nga si Attorney Rical Oliva maoy nangulo sa candlelighting. Basta mag-ampo na gani ang taga Mandawi, maminaw gyud na ang kahitasan. Di na to kalimtan gyud unsay nahitabo Marso 11, 2025. March 11, 2025 was the day when the warrant of arrest was released by the International Criminal Court. Ilang gipaagi didto sa Interpol pasabton sa tamo. Atol sab sa maong panagtapok, doon na say grupo sa mga supporters ang litanyang og libreng t-shirt printing nga dunay hulagway sa kanhi Presidente ug dunay nakasuwat I stand with FPRRD. Ang hakbang ng Maisog Cebu nga usa sa nag-organisa sa prayer rally mihangop sa pagtambong sa pipila ka mga Subuanon alang kang Duterte. Successful in that na klaro gyud unsa ang sentimiento sa tibuok Mandawi City, no? Murag tibuok Cebu man siguro walay tulog how many nights kay naguol gyud sa nahitabo og kuansad effective siya pagpakita o pagpahinumdum sa mga tao unsa ka significant ug unsa ka relevant si Tatay Digong. This will not go away easily and be replaced by another headline next week. This will not go away. This will not get better until we bring him back home. Sa pagkutlo ning balita, gitakdang moatubang si Duterte sa pre-trial sa International Court karong Biyernes, Marso 14. Kini si Nikilin Payahay, Bipsocom intern alang sa MyTV, Cebu.